Husky akong voice karon. Okay, so naanata sa ikaupat nga parte sa atong Syria, mahitungod sa pulong sa Ginoo nga atuang gi titulan sa nga series nga ang pulong sa Ginoo maoy pundasyon sa atoang kinabuhi. Oga ang atoang mensahe karon magagikan sa 2 Timothy chapter 3 verse 10 to 17. Ug ako kining titulan o gitukod pinaagi sa pulong padayona. Mo na ginang best nga translation sa in English, no? Kung gusto mo makahibalo unsa ang in English ana, simba mo balik pagka alas 10. Okay? Murag mas gwapo gyud ang in English. And before ta magpadayon, magampo sa kita. Ginoong Dios, langit nun nga amahan, nagpasalamat kami sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag. Labaw sa tanan sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi lamang gyud sa imong bugtong anak sa Ginoong Hesus. Ginoo, sa amo ang pagtuki sa imong pulong karong kabuntagon. Giyahi kami, abriha among kasing-kasing una-huna ug tagaay kami Lord og focus nga diha lamang gyud sa imong pulong ang among atensyon Ginoo ug dili sa bisan unsa nga mga butang. Panalipdi ang imuhang balay alampuanan ug tanan nga anaa diri nga walay makadisturbo kanamo Lord nga lihok sa kaaway. Nga among paggawas nining balay ampulanan Ginoo dili gid namo malimtan ang imuhang ipadayag nga pulong kanamo karong buntagon. Tanan dungog ug himaya balik namo diha lamang sa ngalan ni Kristo Hesus nga among ginugmang luluwas. Amen. Kinsa sa ato diri ang pirmi gagamit og mga navigational apps kanang Waze or Google Maps. Ako no ganahan ko ana kay labi nagmoadto tag lugar nga dili ta katuod, no? Or na ako'y kaila nga bisag katuod siya sa bisag diri ra sa Cagayan, lokal na magamit gid siya ana kay para nga matudluan daw siya asa ang sakto nga og paspas nga agianan. Labi na diri sa Cagayan no kay daghan kay ta og lusot-lusutan, gamit kayo siya. Pero na po siya downside sometimes, no? Last year, nag-appeal mi og kaning connect nga planning. Diha gipahigayon sa Malasag. Sige na kog balik-balik og Malasag pero wala pa ko kaadto atong murag resort, no? Katong sa bana kanang tingalan ato nakalimot ko basta apas raman mi. So ngutana ko kung asa dapit, ingon sila nga lisod ra ba tultulon. So nangayo ko og pin, tagaan mi nila. So gikan diri sa gusa, gi-click na ako, kita na ako na diri. Nami diri. So comfortable ra kay ko, relax pag-abot didto, pasaka sa Malasag. Kita na nako asa. Pero nano ka anticipation nga basig diri ni siya muliko kaniyang pasabot o kaniyang kwan. Tunga-tunga misaka sa Malasag, nag-freeze ang map. Wala na ko kadungog og in 200 meters ana ba wala na, nag-freeze na siya. Ano ko nga unsa man niya, murag wa naman siya nag-signal niya. Kabalo na ko nga duol-duol na to akong gi-anticipate nga asa mi muliko, uban ako akong asawa. Pag-abot na mo dito, walay tingog yun. Unya sa mapa, murag layo pa ang likuanan. So, nilahos ko. Paglahos na ako itong likuanan, niingon na din ang map nga, make a U-turn. Kaya nilapas na daw mi. Ni-U-turn na sad ko. U-turn. Kamulo, pag after ginakog U-turn, hapit na mi mo abot atong akong gi-anticipate nga asa mi muliko. Niingon na po siya nga, mag-U-turn na po daw mi. So, ni-U-turn na po ko. Nasigir, U-turn ni Anson niya. Akong asawa pa po, normal. May ginasasawa siguro nga, dito lagi, maliko lagi. No? Para sa ingon ni Pidjo ba nga pag mag-drive daw siya, niya na si Doc Bina, bisag dili siya gusto dito muliko. Mingon sa Doc Bina nga, liko diha. Muliko gid daw din siya. Niya pagkahuman, sayup lagi ni. No? Niya naanas akong unahuna nga sayup man siguro ning gihatag nga pin, ko nagkinatok naman siguro ning waste. Daghan na kay ang mga voices akong unahuna ba. Niya naapay nag-text layon nga naghatag direksyon nga nasamot kog kalibog. No? Nya, balik mi niya, niliko gid ko atong asa na ko gusto likuan. Pagliko na mo kay dead end. Lisod pagid kay ibaking. No? Wa na gid naglibog na gid akong utok gid. So ang gibuhat, ampo ko Lord, tabangin taon mi makaabot lang mi didto. So ko nga, manawag na lang ko. Nya lisod kay signal. Motong nag-freeze di ay ang map kay lisod ang signal, no? Ulahi iyahang prompting ba. So in short, nakaabot rami dito kay nanawag ko, gitagaan mi direction. Pero why I'm sharing is that is
kadaghanan sa tuwa yung nana po ang atuang kinabuhi, no? Labi na sa daghan kaayo nga mga tingog nga atong madunggan gikan ni kalibutana nga magtudlo sa tuwa nga mauni ang sakto nga buhaton, mauni ang sakto nga dalan. Pero ang question karon nga ato ang dapat pangutana, ang gusto ipangutana sa inyo is, di na ako basahon no, kay taas kayo. Pero naman mo yung mga Bible, I assume. Okay? Unsa ang gagiya kanimo sa panahon nga walay kasiguruhan? Unsa man ang gagiya sa imuha sa panahon nga walay kasiguruhan? Sa daghan kayo nga mga tingog nga magtudlo sa ato karong adlaw, sa karong ka panahon no, nga ready kayo nga maghatag sa ilang mga opinion kaning social media, ang atong kultura, labi na kaning mga gitawag nila nga influencers, no? Bantayan ninyo atong mga anak, muna na ilahang mga gina-follow karon, muna na maka-influence gid sa ilaha. Tanon ako akong anak nga mga babae, bisan si Rocco, asa man na nimo nakuha dong? Asa man nimo nakuha day nga kana inyong mga ginabuhat kanang mga gisulti. Mo ning ilang mama nga ay ilahan na nakuha ng influencer daw kanang sikat. Uy. No? Maka-alarma pud siya ba? No? Nga diri day gagikan karon ang mga tingog nga gapaminawon sa mga kabatanunan. So sa kadaghan kayo na nila, nasa TikTok, nasa Instagram, nasa Facebook, unsa-unsa pa. Okay? How do we know which voice is worth following? Unsa man nato mahibal-an nga unsa man day ug kinsang tingog man day ang angayan nato nga sundon og paminawon. Now, mauni siya ang letter ni Paul ngadto sa iyahang spiritual son, si Timothy, nga iyahang gi-remind si Paul, ay si Timothy, panahon sa kinabuhi ni Timothy, diin siya batanon, apan nahimo na siyang leader sa ilang simbahan, nga daghan kayo giatubang nga mga challenges. Okay? Mura gihapon og diri sa GCAF ba? No? Nga daghan kayo giatubang, di gakahurot nga mga challenges. Okay? Ang akong buhok na ang nahurot. No? Og inatubang sa mga challenges. Okay? Muna nga iyahang gitawag si iyahang gisulatan si Timothy diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 10 to 17 para nga i-remind si Timothy sa duha. Morning na ko daan sa inyo basta kay akong pasabot si Timothy. Siya ang disipulo ni Paul. Si Paul ang disciple ni Timothy. Kaya basi mabali-bali na ako ba? Okay? Kaysa akong practice, mabali-bali gina ako si Paul o si Timothy. Ano? Giremind ni Paul si Timothy sa duha ka butang. Una, sunda ang sakto nga mga ehemplo. Kinsa man di ang sakto nga mga ehemplo? Katong tinuuray gyud nga gasunod kang Hesus. Nga mga tumutuo ni Hesus. Ikaduha, ingon siya, stay grounded in the scripture. Kamu na lay binisaya ana. Ingon siya kay ang pulong sa Ginoo dili sama sa signal sa cellphone, sa Waze, sa Google Map nga mawad-an og signal. Kay ang pulong sa Ginoo magapadayon nga magkorek, mag-andam ka nato para sa mga buluhaton sa gingharian sa Dios. Okay? Ang ato yung gusto na akong atugoan yung pagtagad karong kabuntaga ang kaning murag mo ni ang akong main verse yun, no? Ang verse 14. Ingon siya, apan ikaw, Timoteo, padayon gayud sa mga kamatuuran nga imong natun-an og gituuhan tungod kay nailhan mo man kung kinsa ang mga nagtudlo niini kanimo. Okay? Si Paul, nagsulat siya ani kang Timoteo, dili sa panahon nga nagrelax-relax siya dito sa beach, or after sa iyahang spiritual breakthrough. Kabalong tanan or kadaghanan sa tuwa nga sa panahon nga gisulat kini ni Paul, naa siya sa prisuhan. Kung atong sabton, ako lang gi-analyze ba, ang sitwasyon ni Paul o ni Timothy, sa tanawon ako mas lisod ang sitwasyon ni Paul. Naa siya sa prisuhan, si Timothy na ay kagawasan, pareho sila na yung mga gi-experience nga mga paglutos, problema. No, apan si Timothy daghan kaayo siya og access. Si Paul naa sa prisuhan. Apan
Siya pagyud ang nagsulat kang Timoteo para nga i-encourage si Timoteo. Okay? Para sa kuha dili siya ordinaryo nga kanang madunggan bitaw gikan sa tao nga naa sa prisuhan. Nakaadto na ba magprisuhan? Kinsa rin na priso? Okay? Ako nakaadto na ako prisuhan pero ako na priso ha. Mga kaduha katulo. Tanan didto sa prisuhan kulang. Kulang og lugar para tulugan, kulang og pagkaon, kulang og tubig. Okay? Kulang tanan, way kagawasan. No, sa katong mga ga-appeal diri jail ministry. No, grabe pagyud ka kanang murag unlivable ang kondisyon sa katong naadtuan ako nga prisuhan. Lisod kayo, no? And ma-imagine ako si Paul nagsulat siya niini ngadto kang Timoteo considering sa iyang kondisyon pud nga naapod siya sa kalisod, no? Ug ang iyang giingon kang Timoteo sa kay nahibal mo magud ning gisulat kang Timoteo kay nahibalan niya nga si Timoteo lisod pud ang giatubang. Naay problema sa sulod sa simbahan, away-away sa mga miyembro, silos-silos, naay mga false teachers, no? Naay mga daghang kayog marites nga nangadaot ang mga relasyon. Kay naapagid sa gawas nga pressure, persecution, pressure gikan sa government. Lisod kayo. Kung ako to si Paul, ako na tong inan si Timoteo nga hawa na diha Timoteo, biyahe na sila. Labad-labad lang na sa imong ulo. No? Kadaghanan siguro to mingon ana no? Or usbay mong pamaagi Timoteo, ayaw na ingon ana, sofra kay ka. Pero ma-imagine na to ang giingon ni Paul kang Timoteo, apan ikaw Timoteo padayon. No? Kung moingon kay nana nga padayon, meaning kabalo ka unsay iyahang gibuhat, unsay iyahang baruganan, unsa ang iyahang pagkatao. Kay moingon ba day kag padayon kung gaduha-duha ka nga sayop man siguro ning gibuhat niya. Apan ingunana gyud ang relationship ni Paul ug ni Timothy no? Ang closeness nila ba? Ang ilang pagkaila sa usag-usa nga bisan si Paul dugay-dugay na niya wala nakita si Timoteo, apan nasayod siya kung paunsa kini gipadako ug paunsa ang pundasyon ni Timoteo isip usa ka totoo, munang ningingon siya, apan ikaw padayon. Wala siya nag-ingon nga biyae, wala siya nag-ingon nga usba or reinvent yourself Timoteo, paniingon siya nga padayon. And kani nga pulong sa akong pagtuo dili lamang angan kaalang kang Timoteo apan alang pod kanatong tanan nga nadiri. Nga mga gipangkapoy, discourage, nagluya, no? Sa mga sigirag taas nga palaliton. Ingon nila, kung magpadayon daw ni sunod mga duha ka bulan, lahi na pod ang mutaas. Ang mga putot na pod daw mutaas. Amen. Yes. Yes, Lord. Sige, ragtaas ang gasolina, ang mga putot daw, wala ka pang taas. No? Bitaw, sorry na kayo sa mga putot. Okay. No? Ingon siya, no, padayon. Kamupod nga mga nagluya, discourage, gipangkapoy na sa inyohang mga giatubang nga mga challenges nga murag walay kahutdanan. Sa tinuod lang dili man gina mahurot. Parehara na sa trabaho ba? Bisag hutdon nimo karon pagkaugma na anapod, no? So ayaw hutda. Savor it. Kanang mga problema diha, kanang mga anak nga sige pabadlong, dungagi. No? Padayon. Ingon si Paul kan Timoteo. Padayon. No, tagaan ta mo og mga unom ka puntos nganong nag-ingon si Paul kan Timoteo nga padayon. Una, no, ingon siya, padayon Timoteo kay ngano diha sa bersikulo 10 ngadto sa 11, nakita nimo ang tinuod nga butang. You have seen the real thing, Timoteo. Ingon si Paul, no? Apan ikaw, Timoteo, nahibaluan mo ang akong mga pagtulunan, ang akong pamatasan ug akong mga tumong sa kinabuhi. Dili na to makita gino paunsa gid ay ang discipleship nga gibuhat ni Paul didto kang Timothy. Kini pod nga discipleship ang akong gi-desire nga ato ang mapadaya mahimo diri sa GCAF no as we disciple people. Ngayon ani pod klase nga discipleship ba, no? Naobserbahan mo usab ang akong pagtuo sa Dios, ang akong pagpailob o paghigugma sa mga tao. Life-to-life relationship gyud. Kaya nakita, nadunggan, na-eksperyensyahan man gyud ni Timoteo. Ug kung giunsa ko pag-antos ang mga kalisdanan,
nasayran mo ang akong mga pag-antos sa dihang didto ako sa Antioquia, sa Iconium ug sa Listra. Ug kung giunsa ko pag-antos ang mga paglutos, apan giluwas ako sa Ginoo gikan ni adtong tanan. All the ups and down ni Paul nakita ni Timoteo. Okay? Sa first journey sa kaning missionary journey ni Paul, dili pa man niya kauban si Timoteo. Pero nakita ni Timoteo kay ngano, taga diha man nga lugar si Timoteo. Iyahaning na witness unsay nahitabo kang Paul. Sa laktod nga pagkaistorya, ang giingon ni Paul, ang pasabot ni Paul kang Timoteo is, you have seen my life up close. No? Sa kanang iyang gidescribe, ingon siya, Paul at Timothy, imog yung nakita ug nasaksihan ang akong kinabuhi, no? Nga aktual gyud. Dili kay imuha lang nadunggan. Unsa man niyang iyang mga nakita ug mga nasaksihan kang Paul, no? Ang pagwali ni Paul nga maisugon. Nakita gid niya nga kaning tawhana wa gyud kahadlok pagsulti sa kamatuoran. Bisan pa nga kung ang resulta niini iyahang kinabuhi ang masayang or mawala. Kay dito sa kaninga mga lugar si Paul nagsangyaw sa pulong, naghimo og milagro. I think naghimo siya naigi-allow ang Ginoo nga milagro si Paul na ba siya gibuhi nga patay, no? Nga after ni ana nasuko kayo ang mga leaders didto. Parihar gyapon sa experience ni Jesus, no? Ingon gyud si Jesus nga katong tanan nga mga musunod kanako ma-experiencehan pud ninyo ang ako na experiencehan. Tinuod gyud si Paul, no? Imbis nga naghimo siya milagro, nasuko ang mga leaders didto, ilahang gibali si Paul, nasuko ang mga tao kang Paul, no? Unsay gihimo sa iyaha? Gibato si Paul, gisalikway siya, no? Ug nakita pod ni Timoteo paunsa mitindog balik si Pablo, no? Si Paul. Pablo ba ang Paul, no? Pablo. Okay. No? So mao ni siya ang gusto nga remind ni Paul dito kang Timoteo. Nakita naman nimo Timoteo, no, ang real thing, ang tinuod, no? Unsay tinuod? Mao nga padayon. Okay? Sama pud kanato kung kita anaa sa sitwasyon sama kang Timoteo nga ang atong kinabuhi confusing na, naglibog na ta. Unsa may atong buhaton? Balik sa unsay imuhang nakita nga kamatuoran og naeksperiensyahan. Pinaagi sa mga tao nga nagpalibot kanimo, no, nga tinuoray gyud nga nagsunod kang Kristo. Life of faithful witnesses nga ato ang ginalook up, no? Nga nagset og demonstrate og godly examples, not perfect but growing to be like Christ. Kay karon sa kalibutan daghan na kaayo ang mga opinions ug mga kaning mga ginatudlo kanato nga sa una dili ginasakto pero karon murag sakto na. No? Kung ingnan ta sa kalibutan nga ang kaminyoon pwede ra na nimo nga gawsan kung dili na ka gusto. Divorce, legal separation. Okay? Balik sa unsay imuhang nakita og nakatuna na gikan sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man you have seen marriages that lasted. Karon nga tuig duha ka buok akong giapilan nga golden anniversary. Sir George Ongchua and Ma'am Susette Ongchua, and just last week si Pastor Al and Attorney Ao Chong, atong golden couples diri sa GCAF are perfect examples. No? Nga bisan dili perpekto ang magtiayon. Tungod kay nasayod sila nga ang ilahang kaminyoon covenant na diha sa Dios. Labaw pa sa ilahang covenant sa tao, ilahang commitment sa tao. Nagpadayon gyud. Nagtuo ba mo nga kani atong mga golden couples, mga wala ni mga libog or perpekto ni? Kung nakaila mo sa ilaha, no? Daghan pud kayo na silag mga apan. Wala ra ba sila diri atong tagsaon nila ang apan? Ayo lang. No? Duo lang mo sa kuha kung gusto mo makabalo sila mga apan. But the point is, despite silang mga apan,
Because these couples have seen also the real thing sa katong mga ilahapong gi-follow nga mga tinuod pud nga mga Kristohanon nga mao'y naggiya silang kinabuhi, nagpadayon sila. No? Kung ang kalibutan moingon ka nato nga eye for an eye, tooth for a tooth, kung gilabay ka og pan, labayag bato. No? Kung maglisod bitaw tag forgive sa mga tao nga nakasakit sa tuwa, labi na gid katong mga duol sa atuang kasing-kasing nga gisakitan ta nga kaingon gid ta nga di ginako na siya mapasaylo. No, tamnan gid nako nagkamatis didto sa dagat. Kawayan day no. Go back to what you have seen. Balik sa imong say nakita og nasaksihan nga unsay tinuod gikan sa pulong sa Ginoo. No? Nga daghan kayo nga mga tao nagpasaylo even if it doesn't make sense. No, balik sa paunsa ka gipasaylo o gibubuan og grasya sa Ginoo. Bisan kapila nimo siya gidisappoint, kapila ka nakasala. No, kitang tanan are always recipient of grace and mercy sa Ginoo. Tungod mao nang dili ta makaingon nga dili gid nako ni siya mapasaylo. Kay kung ang Ginoo miingon pa na nga dili gid kaniya mapasaylo, naman kapud juton. No? Kung moingon ka nga dili na gid nako makaya nga mo-worship sa Ginoo tungod sa ako ang gibati og sungusang sitwasyon karon. No, remember those people nga bisan sa taliwala sa ilahang sakit, cancer, uban pa. Taliwala sa ilang kasubo nga nawala ang ilang mahal sa kinabuhi. Apan gipili gihapon nila nga mudayeg sa Ginoo. No? Go back to that. Remember those. And sa katong mga nahimo ng mga stingy o greedy atong mga kasing-kasing nga gahi na kay ta mo hatag diha para sa Ginoo. Remember those people nga imuhang nailhan who gave generously bisan og wala nay nabilin sa ilaha. No? Moabot mong ginausahay ang panahon bitaw nga tungod kay na-influence na ta sa kalibutan ba? Nga nahimo na tang bulanon tanan. No? Ang aho-aho, ang imo aho. No? Go back. No? Ako, when greediness and stinginess strikes my heart, I remember those people nga akong na-witness diri sa GCAF who are crazy givers. No? Nga kanang kung na mahibalo nga naay panginahanglanon, mag-ilog kinsay mo hatag. No, I've experienced that many times here sa GCAF, especially katong gamay pa ko. No? I mean, batanon pa ko. Nulisod sa kayo ng gamay, no? Batanon pa ko. Muna yung si Paul, when life becomes confusing, Timothy, pareha sa imong sitwasyon karon padayon tungod kay nakita nimo unsay kamatuoran. Ikaduha, ingon siya, padayon Timoteo, tuod ang kinabuhi mahimong magkalisod. Life gets hard or harder. Kanina tingala ko nganong giingon man ni Paul nga gusto man kaniya nga magpadayon si Timoteo. Kay kita dili man ginato ni ginasulti, di ba? Kinsay naa sa marketing diri. Mag-market ba day ka og product unya isulti nimo ang mga flows sa imong product. Ingon ka nga, Brad, palita kani nga sakyanan palita Brad kay guwapo ka ini pero wala lagi li pisa Brad. Gamay ra kay ni pisa kung madaot ni problema gyud. Ingon ba day ka ana kung magbaligya ka, di ba? Tanan gina nga mga maayo nga mga description mo na imiingon. Pero si Paul, iyahag yung iklaro. Mo na akong ganahan, isa sa akong ganahan kang Paul, no? Saya mga wali o saya mga kuan. Wa gyud siya ipag sugarcoat sa unsa nay tinuod. Isulti gid na niya. Ingon siya, ang tinuod, ang tanan nga gustong magkinabuhi nga Dios nun, isip sumusunod ni Kristo Jesus, makasinati gayud sa mga paglutos. No? Kung ikaw bago pa nga Christian or murag isa pa katil imong nakasulod sa pagkakristohanon, ingnon ka ana. Murag ana ka ba? Uy. No? Apan ang mga taong dautan og tigpakarong ingnon musamot pa gayud ka dautan. Uy, murag sayop man gina ako na intiran, no? Manglingla sila og linglahon usab sila. Kani nga statement ni Paul, dili ni siya ginabutang nato sa mga coffee mugs, di ba? That all those who live Christian life will be persecuted. Wala ni siya sa mga bumper stickers. No, kay dili ni siya effective nga marketing strategy.
Apan giingon na ni Paul ang kamatuoran, no? Nga kung ikaw musunod kang Hesus, muagi gyud ikaw og mga paglutos. Dili man siguro pareho og level atong mga paglutos, but that is guarantee, no? God is guarantee. Kaya nga naman, si Jesus mismo nag-ingon, nga kung unsa akong na-eksperyensyahan, maupod ka na ma-eksperyensahan sa tanan nga musunod kanako. No? Klaro kayo, nag-iingon na sa Ginoo sa tua. That's why giingon na daan ni Paul kang Timothy, nga ikaw, Timothy, pagsunod pa lang nimo, pagpalo pa lang nimo kang Jesus, nakahibalo na kanini. Nakita na nimo ni sa akong kinabuhi, ug giingnan ko sa ikaw niini. Busa nga kanay mong na-experience karon, mo ka na nagpamatuod, nga tinuod gyud ang akong giingon sa imuha. That's why, murag kuan ba, kabalo naman ka, ni-enter ka, padayon, Timoteo. No? Padayon. Okay? Lisod, apan importante nga kamatuoran. Kani atong dapat nga hinumduman. Manindot ang pagsunod kang Hesus, apan dili kini siya sayon. Dili gid sayon, no? Tungod kay contradicting gyud ang pamaagi sa Ginoo ug pamaagi sa kalibutan. Dili kini siya sayon kung nagkinabuhi ka nga naay integridad bisan sa mga kompromisa sa kalibutan. Whether negosyante ka, trabahante ka sa usa ka kumpanya or government agency, imuha gid ning na-eksperyensahan. Nga gusto ka nga sakto imong buhaton, no? Gusto ka nga mo live ug integrity tungod kay kabalo ka nga Kristohanon ka, mo ni siyang sakto. Pero negosyo ka, ang imuhang ginegosyuhan, mangayog under the table, unsa nimo? No? Sama sa mga kontraktor, moingon sila nga, unsa man ako pagkuha og contract, nga kung dili ka mo hatag daan, di man ka taga-kontrata. Sa government agencies, ako bitaw nguyuan na siya sa military o police sa una, grabe kay ka maprinsipyo, no? Pero niabot siya sa ranggo nga general, gikaon gyud iyang prinsipyo. Kay sistema man, no? Mao nga ingon ni Paul, muna siya ang pasabot ni Paul nga lisod ang kinabuhi gyud sa Kristohanon. Nindot ang pagsunod kang Kristo apan dili kini siya sayon. Muna na ang gisulti ni Paul nga kamatuoran. Labi na kung gipili nimo ang pagpasaylo sa kalibutan nga napuno sa pagdumot. Ikaw pa ang nagpasaylo, ikaw pa ang ingnon nga bugok manggod ka. Nganong imo man tong gipasaylo? Kapila na nagibuhat sa imuha, pasayloon lang gihapon nimo. No? Mao man na siya ang nature sa kalibutan. Ang pagpili sa kaputli sulod sa kultura sa pagpatuyang. Okay? Unsa gali ning kaputli sa Bisaya ay sa English? Purity. Okay? To live in purity, no, in a culture of indulgence. Okay? Ayes, dili naman nauso karon. No? Ha? Wa pa ka katilaw? 18 na ka, 20 na ka? No? That's why kailangan gyud nga ato yung i-counter na sa atong mga anak. No? Nga ato gid silang giyahan sa kamatuoran kay ang kalibutan karon nagkadautan na gyud sama sa gingon ni Pablo, no? Ingon diha kani ang atong dapat nga mag-encourage sa ato sa kani nga mga kamatuoran nga atong ginatubang. Ingon diha sa John 16:33, gisulti ko kuning mga butanga kaninyo aron may kalinaw kamo tungod sa inyong pagtuo kanako. Paantuson kamo sa mga tao sa kalibutan, apan ayaw kamo kahadlok, tungod kay gidaog ko na ang gahom sa kalibutan. In other words, no, sigurado ang kalisod, apan ang kapildihan, dili. Kaya nga naman, gidaog na ni Jesus ang tanan. So ayaw paminaw sa kalibutan nga walay kagawasan ni ana nga mga kalisod. Gitagaan ta ni Jesus, gitagaan ta niya og pruweba, nga naagyo'y kagawasan. Pangayo lang og wisdom sa Ginoo paunsa na nimo malampasan. No, ako sa una naman mi sa security industry, kaning security industry hugaw po ni siya nga industry. Mo ni siya negosyo sa mga retired police, army, unsa diha nga nasa gobyerno. No?
Tungod kay daghan kayo ang competition, di gyud ka kasulod sa mga kumpanya kundi ka mobangil. Kay kanang mga security managers, HR, gihimo po ni nila nga negosyo. No, gihimo nila ni nga negosyo nga ang mga agency nga ilang kuwaon katupong mohatag sa ilaha og monthly. And ibot gyud sa kong kasing-kasing tungod sa mga lesson pod nga gitudlo sa Ginoo sa kuha nga giingnan jud ko sa Ginoo nga mirisi. Okay. Kabalo na ka nga dili na sa sakto ni sulod jud ka mirisi. No? Kan kaayo gyud nasayang nga mga resources tungod kay ni compromise ko. Abot gyud ang point nga niingon na gid ko nga Lord dili na gid ko. Panuna-una anak ko, Lord kinsa man ako makuha nga mga kliyente kun dili ko musawsaw ani nga pamaagi. Unsa na lang mabibilin sa ako ang mga kliyente, Lord? Pero you know what? Gigiyahan jud ko sa Ginoo, grabe gid ka strong ang conviction sa akong kasing-kasing nga moingon ko nga dili na gid ko. 2013, no? Last gid tong client nga nisulod ko bisan kabalo ko nga dili sakto, no? Kaya hunahunan ako sayang pud ang 70,000-80,000 per month, Lord. Tithes biana, Lord, 8,000. No, mo man natong gina-justify, di ba? Kaya na Lord, mahatag bitaw kog tithes. Dungagang pag ko piring. No, dili gid malipay ang ginawa na. Kato ang gisudlan nga kontrata, imbis kay makaginansya ko og 80,000 per month, no? Natanggong ang akong collection nga almost 700,000. Wala gid ko nabayran hangtod karon. No? Muna ningon jud ko, Lord, di na gyud ko mo usab. And after ato ingon jud ko di na gyud ko, Lord, bisan pag unsa ka kuan, because I know that it does not glorify you. And kabalo mo, akong fear nga wala kay kliyente makuha. Kabalo mo gilid ra gid ko sa Ginoo sa mga kumpanya pod nga maupod na ang ilahang prinsipyo. Nga dili sila gusto og security agency nga muhatag sa ilahang mga officers. And kung unsay nawala sa ako nga mga kliyente tungod kay ga-compromise ko sa una, akong giundangan, gidoble pa sa Ginoo og hatag ang mga kliyente nga nangapuli. No, dili kita dapat mahadlok. Tungod kay kani nga pamaagi gipildi na kani sa Ginoo. No? Iyahan natang gitagaan. Ug pamaagi ang atoa lamang gud is dili ta willing mo trust sa Ginoo. Mas mosalig pa ta sa atong tawhanon nga kahibalo. No? Ikatulo, ingon siya, padayon Timoteo. Padayon Timoteo. Siya apan ikaw. Mutana ka nga, unsa may koneksyon na Brad, apan ikaw. Apan ikaw. No, ako rin siyang gi-appeal tungod kay diya sa verse 14 atong katong murag verse nato ingon siya, padayon gayud sa mga kamatuoran nga imong natun-an o gituuhan. Sama sa kung giingon kani siya nag-speak, nagstorya kung paunsa kalalom ang relasyon ni Paul og ni Timoteo. Ingon siya padayon Timoteo. Tungod kay kani siya nga imuhang giatubang karon og kanang imuhang relasyon sa Ginoo, personal kini siya nimo. Diha kaniya. Dili kani siya dependent diha sa mga sitwasyon o imuhang kahimtang karon. Hinumdumi Timoteo nga personal kini nga battle nimo. Sa imuhang relasyon diha sa Ginoo batok nining kalibutana. Okay? Ingon siya, yes, tinuod man Timoteo nga ang kalibutan no nagkadautan. Ang mga dautan nga tao ug mga impostors go from bad to worse. Okay? Tuod man disamot ang mga paglimbong, tuod man gabag-o ang kultura, tuod man lisod ang kinabuhi. Timoteo, kabalo ko, nasayod ko bisag priso ko, nakabalo ko kay daghan kayo ang gasulti kanako unsay kakahitabo kanimo. Daghan kay kagihuna-una, daghan kay kagikabalakan. No? Siguro ga-overthink na si Timoteo sama sa uban kanato diri, ga-anticipate na unsay mahitabo nga kun dili na ko ni masulbad ang mga kagubot sa among simbahan, mabungkag gid among simbahan. No, kaning mga chismis unsaon na lang nako ni. So na-experiencehan ba na ninyo kanang daghan kay gasulod sa imong una ba? Mga what if, no? And grabe gid si Paul, no? Ang iyang personal nga connection kan Timoteo nga nahisayod gid siya niini. Mao nga para nga makalma si Timoteo, iyang gi-remind si Timoteo
nga apan ikaw, as for you, no? Ingon siya, Timoteo, murag iyang gi-remind si Timoteo ba nga, dili man nimo kailangan nga i-fix ang Roman Empire, Timoteo. In the same way, kita pod, sa kadaghan kayo sa itong nga giatubang karon, as for you, apan ikaw, nga daghan kay kagibalakan, kaning gira sa Middle East, unsa epekto niini, ang kaning pagtaas sa mga presyo, ang kaning mga sitwasyon sa ato ang government karon, nga wa pagyapoy nanubag sa mga flood controls, no? Balaka na kay ta, di ba? Sa naman na nga, kung mangawat ka og cellphone, priso, pero pag bilyonis imong kawaton, di man ka mapriso. Mas dako imong kawaton, mas lesser ang chance nga mapriso. No? Daghan pa kayo mga concerns diya sa social media, no? Daghan kayo. Gi-remind ta sa Ginoo nga as for you, dili man kinahanglan nga i-fix nimo ang Philippine economy. Okay? Dili man kailangan nga imuhang i-correct ng tanan sayop diha sa social media. Okay? Unsa man ang pasabot ni Paul niini kang Timoteo. You are not responsible sa moral direction sa tibuok nga internet kung kana imong gikawurihan. You are not responsible for the whole Philippine economy or global peace. But as for you, ingon siya, be faithful. Do your part. Ayaw pagka-overwhelmed, Timoteo. You are not responsible for every theological argument. But as for you, do your part. Give your best. Kana siya bitaw no, isa na siya nga makapakalma sa kuha every time nga isip usa ka amahan, isip one of the leaders sa church, maupoy ga dumala sa mga gi-entrust sa Ginoo nga negosyo, usahay ma-overwhelm ko ba? Nga maabot na lang og alas 2 sa kadlawon di pa ko katulog. No? And this helps me. No nga ang tawag sa ang calling sa Ginoo sa akoa is dili man para nga masulbad nako ning tanan. Ang tawag sa Ginoo sa akoa is be faithful ron. Be faithful with what has been entrusted to you and what I want you to do. Usahay man God gusto nato buhaton ang tanan, pero kanira day ang gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa atoa. Let's focus kung unsa toy importante nga gusto ipabuhat sa Ginoo sa atoa para dili tama overwhelm. No? Ikaupat, ingon siya padayon Timoteo tungod kay dapat nimo hinumduman kinsa ang nagtudlo kanimo. Verse 14b to 15 ingon siya tungod kay nailhan mo man kung kinsa ang mga nagtudlo niini kanimo. Ang iyahang mama ug ang iyahang grandparents maugyoy naggiya kang Timothy gikan sa gamay pa siya. Nagtudlo kaniya no sa mga pulong sa Ginoo, nagtanom ni ani nga mga seed sa iyang kasing-kasing. Sukad sa imong pagkabata nasayran mo nga ang balaan nga kasulatan maoy makahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So again, gi-remind siya ni Timothy, ni Paul, hinay-hinay no, ginalid siya ni Paul ba? Mupo ni nakanindot sa mga letters o mga message bitaw ni Paul kay iya yung ginapahiluna, no, ang foundation, hangtod nga maabot niya ang iyahag yung tumong sa iyahang pagsulat. So iya tong gipahimnuman, nakita nimo ang kamatuoran, no? Tinuod man nga magkalisod ang kalibutan ug mga inyong maeksperiensyahan, pinsa apan ikaw, no, tungod kay personal akong pagkaila kanimo, no, personal pod ang kaning imuhang battle sa imong relationship sa Ginoo ug aning mga kalibutan. Ug ingon dayon siya hinumdumi, asa nimo ni nakuha tanan ang gibuild nga foundation sa imuha? Gikan sa pulong sa Ginoo nga gitudlo sa imuhang mama ug imuhang lola. No? Mao kana sa ang resulta karon kung kinsa ka, Timoteo. You are founded and established, no, by the words of God, the scripture. Mao kana siya ang nagpadako sa imo Timoteo. Aniya kita karon diri tungod kay sama pod kang Timoteo, no? Gipugos og pagsimba sa ginikanan sa bata ka pa kinsa man diri. No, ako.
No, I dreaded those times. Maulit jud ko sa una pag makita na nako na akong mama mag-ilis kay musimba. Atel, Ronron, Otet. Kami patulog-tulog pa kay diha. Tindog diha. Sa buhagan ta kag tubig. No? Guyuron yun mi sa akong mama. Paapil og Sunday School, DVBS, lami na gid kita kay kat dito sa Lumboy, sa Minterio, sa Gusa. Pero kay pagkaalauna, DBBS man diri sa GCAP, biton juga sa imong mama. Maulit juga sa una, napagito akong auntie nga, moral support pud kay niya. No? Nga, bisag lisod na, usahay, dilisod na kay ko pangitaon na ni sa akong mama, kay na ako diri, makita din ako to akong auntie nga, kanang accomplice akong mama. Amok, bagid kay ni si Auntie Alit, uy. No? Lami na kay mong dula dito, nangita na kag-arawan, sunod-sunod na nimo ang kanang supot. Ron! Ay! No? Paapil og summer camp. No? Muna ako, biktima ko sa martial law. Abi na ako ang martial law, no, makadaot sa katawhan. Pero ang martial law po diay kay makaayo. No? Napo, muna ako mga anak karon, biktima po na sila sa martial law. Tungod kay ako, kaayuhan man ang nahatag sa kuha. No? When I remember, asa man gini nagtubod ang ako ang kanang passion bitaw, labi na sa pag-ampo, labi na sa pagsalig diya sa Ginoo, didto gina ako matris. Ang mga gitudlo sa amoa sa Bible school ni noon, sa Sunday school, sa DVBS, sa summer camp, no? Pagpugos nga mo apil og care group sa una. Didto gyud, katugyud ang mga panahon nga gihubog gyud ko sa Ginoo sa iyang pulong. Sunday school, no? Kanta-kanta lang di alive, pero naana na siya kahimuan sa kasing-kasing sa bata. Nga, my Jesus is alive. And I should be alive forevermore. No? Naana na siya. Mao nga kung kinsa ka to, naakakita karon diri tungod kay gipugusta. Na uban po sa ato diri tungod kay naay naghigugma o nagatiman sa ato nga pastor. No, ako pasalamat jud ko forever sa kinabuhi sa mga pastor diri sa GCAF, especially kang Pastor Ang. No? Nga grabe gyud na ang iyahang impact sa kinabuhi sa mga kabagnot. No? Kanindot kang Pastor Ang gyud kay wa gyud na siya ginapili nga bisitahan. Among balay sa una nga mura pagbalay sa kukok, bisita na siya didto. Hangtod nga nagka-improve ang among balay, bisita gihapon na si Pastor Ang didto. And all the pastors, the past pastors, Pastor Joel Ortiz, no, even silang Pastor Queer, no, and all those pastors nga niagi diri sa GCAP, pasalamat jud ko niana. No, nakakaron diri tungod kay tinuyuan nga pag-imbita sa usa ka higala, no? Intentional nga pag-invite sa imo sa usa ka amiga kauban sa trabaho silingan. Okay? Because nakakaron diri tungod kay naay wala gyud ni give up sa imuha. Bisan o kag tan-aw sa kinabuhi nimo sa uban, imposible na gyud. Di na gyud mausab. No, muputi pa ang uwak kaysa kaning tawhana nga mabag-o. Apan ang imong asawa, imong bana, imong anak, imuhang papa, imong mama padayon nga nag-ampo para sa imuha. No? Gi-remind ni Paul si Timoteo ni ana, ayaw pag-give up Timoteo. Padayon. Tungod kay kabalo ko nga sakto gyud ang imuhang pundasyon. No? You are not built to give up. You are built to continue. Ikalima, ingon siya. No? Yaman tong gi-emphasize no nga ang pulong sa Ginoo mo ay nag-establish kang Timothy sa iyahang pagkabata hangtod sa pagdako. Ingon din ni Paul, kay tungod ang tanang kasulatan, katong gipangtanom sa imo Timoteo, tanan kato sila, gininhawa sa Dios. God breathed ang pulong sa Ginoo Timoteo. No? Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtulid sa sayop ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Greek coming from the Greek word theonostos. Silent P na siya, PJ. Okay, salamat. Sakto akong pag-pronounce. Theonostos, meaning God breathed. Ingon si Paul, kung maunay nag-establish sa imo Timoteo, meaning naa ang kinabuhi sa Dios sa imuhang kinabuhi.
mao nga dili gyud ka dapat muundang. You are built to continue, Timoteo. Walay pagsulay, walay paglutos nga makapaundang kanimo. No? Kung maupo na siya ang pundasyon sa atong kinabuhi, wala pud kitay rason nga muundang kita. Tungod kay ang pulong sa Ginoo naaman sa atuang kinabuhi. No? Meant for unsa ang purpose? Pagtudlo, pagbadlong, pagtulid, pagbansay sa pagkamatarong. No, we love teaching. Ganahan ta nga tudluan ta. We can tolerate nga i-train ta, no, kanang pagbansay, i-train ta. Pero most of us here resist ang rebuking, ang pagkorek or ang pagbadlong, di ba? Kaya nga naman, sakit man. Pero don't take it negatively. When your pastor, your wider group leader, your brother or sister will rebuke you or correct you. Kaya nga naman, no? If God loves you, He will correct you. Correction, dili ni siya pasabot nga gi-reject ka. It's direction. Gitagaan ka og direksyon sa kinabuhi. A loving father corrects. Mo niya akong ginaingon sa akong mga anak. Malipay mo nak kung of course God desire pud ko no nga ako ang pag-correct sa akong mga anak kanang naapoy pag mellow down pud mo gentle pud sa gamay ba. High pitch na magud ko daan gud. Ingon lagi akong anak kani si Raya nga katong nag-message si Pastor Joe Derila Sunday, ingon siya, nagkatawa yang mami kay, ingon siya nga, iyang gi-compare ang tanan nga preachers diri sa simbahan. Ingon siya, pag si Pastor J daw ang mag-preach, si Raya ang ingon niya, siya nga, mura daw si Pastor J og kanang scholar, kanang gasturya sa mga bright kay nga mga tao. Kaya anak ko ray nga, because that's Pastor J. He is really have that kind of intelligence when it comes to Bible. He's a Bible scholar. Siya nga, when Pastor Joe will preach daw, mura na daw nagstorya og iyang barkada. No? Pastor Benji daw magstorya, ang mag-message, mura daw og nag-preside og meeting. Because that's Kuya Benji. He used to present all the time in Del Monte. Kung nga, how about me, Ray? Siya nga, ikaw, Dad, mura ka nang nagstorya o nagasaba sa imong mga anak. Kung nga, yeah, because that's what I always do in the house. Every time I see something, teaching moment, I always gather them. No, don't do that, Ray. Don't do that, Rocco. You know what? But siya nga, I just hope that how you talk to your children in the church, that's how would you talk here in the house. Ano kung sabi different siya nga. Dili mo kay ka high pitch sa church, Dad, pero di sa balay kay high pitch kay ka pirmi. Nung sa di akong tingin, Raya! No? No, we should not reject rebuking and correction. Because a loving father corrects his children whom he loves. Lastly, ingon siya, these scriptures, words of God that has been planted in which God breathed, Timothy, this is all meant, no? Aron nga kining sintelan ang ilahang purpose ani sa imong kinabuhi. Mailangan ka magpadayon kay para aron nga ang tao nga nag-alagad sa Dios maandam. So in other words, Paul is telling Timothy this is to prepare you, Timothy. Bata pa ka, daghan pa kay kagkaunon nga bugas. Ay muuni siya ang isa sa pagbaging sa imuha. Nuingon siya, aron ang tao nga nagalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Okay? Kung ang anak sa Dios, no? Si Jesus katong gitempt siya dito sa wilderness. Unsa man ang iyahang gigamit to counter the temptation? Ang pulong sa Dios. It's like reminding Timothy and reminding all of us nga kung ang kinabuhi magkalisod, wala gitay lain dapat nga una nga dangpan ug una nga balikan kung unsa nga atong angayan nga buhaton. Kundili ang pulong sa Ginoo. Kung ang anak sa Dios misalig ug nagamit sa kasulatan nganong maguna-una man ta nga dili nato na gikinahanglan. Si Jesus katong naa siya sa wilderness. No, unsa man iyang ginabuhat, nagtawag ba siya tabang sa iyahang
mga disipulo? Nagtawag ba siyang tabang sa bisan kinsa? No. He went back to what he have seen that's real. Ngayang nahibalaan nga tinuod ang pulong sa Ginoo. Ingon si Paul, padayon, Timoteo. Dasig lang, pagkugi lang, padayon kay nakita nimo ang tinuod nga mga butang. Nahibalo ka na sa kamatuoran. Nasinati na nimo ang grasya, gugma, kaluoy, kapasayloanan, og daghan pa. No? Mao kini siya ang mga rason, Timoteo, nga dili ka mo give up. No? Not because you are strong, but because ang pulong sa Ginoo buhi. Not because ang kultura o ang kalibutan is dili gabago or stable. But tungod si Jesus, dili gyud gabago. Ang Ginoo di gyud gabago. And the same nga si Pablo nga nagsulat niini sa chapter 3, nagsulat po didto sa chapter 4, ug niingon siya, no? I have gibuhat ko kutob sa akong mahimo ang pagpakiglumba og nahuman ko kini kuna kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Mao na siya ang goal, mga igsoon. Not fame, dili ang pakpak o pagdaig sa mga tao, kundi faithfulness. Giremind ni Paul si Timothy, ang importante, Timoteo, nga ang pagpulong sa Ginoo nga gitanom sa imong kinabuhi will result into faithfulness sa imong kinabuhi. Nga bisan pa man sa unsa nga mga pagsulay imong maagian kalisod, padayon. Let me give you 3 simple ways to continue this week as practical application. Number 1, no? Uy, wala na translate sa akong sekretary. Okay? Open your Bible and read God's Word daily. Importante kayo tungod kay ang pulong sa Ginoo, mogid ka na siya ang pinaka-importante nga kamatuoran nga dapat nato balik-balikan. Dapat ang atong pag-abri sa atong Biblia o pagbasa niini. I encourage you nga do it with kanang hardback o kanang Bible gyud, dili ang kanang mga apps. I discourage you that. No, ayaw mo paggamit ana kay destructive kayo na. No? Open your Bible. Naapa ba mo Bible nga Bible gyud? Naapa? Kung wala na, pagpalit. Okay? Ayaw pagsalig sa inyong mga cellphone. Pangbuakon ko na inyong mga cellphone. Di ba tao? Mga anak ba nito? Inaanak ko mastorya sa akong mga anak. No? Buakon ko na yung cellphone pag dili ka magdalag Bible. Di ba tao? Not out of duty, but for breath. Kay kinabuhi man na nato. Kinabuhi ba ninyo ang pulong sa Ginoo? No, kung kinabuhi, kapila man mo ginhawa sa isa ka minuto. Yung nana po dapat atong pag-need sa pulong sa Ginoo. 5-10 minutes. Remember, consistency over intensity. No, dapat maugi na siya, dapat ato ang goal. Dili nang mubasa ta og tag isa ka oras pero sa isa ra pud ka tuig, ka isa ra ka duha. Paunsa man? 5, 10, 15 minutes. Pila ra man ang porsyento sa inyong screen time, mga igsuon. Most of Filipinos daw karon are spending 3 to 4 hours a day ang screen time. Reading God's Word, ambot lang. No? Second is, stay close to real faith. Kung sa may pasabot nini, surround yourself with people whose lives match their message. People who will bring you closer to God. Do not surround with yourself with people who are very negative. No? Nga kung magkalisod ang imuhang marriage, ingnon ka nga bulagi na. No? Pulihin na. Dungagi na. No? Nga kung asang kwarta, didto ta. No? Ayaw na mga ingunana nga mga tao. But those people who will lead you closer to God. Number 3 is, be prepared. Expect resistance. Tungod kay mo, abot yun na siya. Dili na siya, it's a matter of if. No? But it's a matter of when. But do not give up. Like Timothy, you should continue. Continue. Okay? Let me close with this story of a captain. A boat captain, not a very big captain boat. Kanang pang island to island lang ba? When they left the port of origin, nindot kayang panahon. Hayag ang sky,
and kalma ang dagat. Along the way, before pa sila nabot sa tunga-tunga, naay kusog kay nga hangin ug ni balud og ayo. I don't know if a storm to siya. And ang pinaka-worst pag ginahitabo is napalong ang ilahang engine. Ang nakita sa captain nga ang ilahang barko nga gisakyan is ginadala na sa hangin, no, palayo. Nga dili na niya makontrol. Na-remember niya nga dili pa man kay milalum, no? So gilower niya ang iyahang anchor. Ug nabati giniya pag lower siyang anchor nga naka-reach didto sa bottom. And mauto siya ang nagpa-stable sa ilahang ship until niabot ang help. Gipangutana siya, unsa daw ang pinakamaayo niya nga buhat nganong wala sila nalunod. Kay kung nagpadayon to nga giana-ana sila, lunod gyud daw sila. Siya nga tungod kay gilower nako ang akohang anchor. Mauto siya nga bisan og kusog kay ang hangin, ang ilang pag-drift is limited rigid kayo. No sa ato apong kinabuhi, gi-remind ta ni Paul nga we have two anchors. Lives of people, faithful witnesses that we can look up to. And the scripture. Kana gid dapat ang himuon nato nga angkla sa atong kinabuhi mga igsuon. Taliwala nining kinabuhi karon og kalibutan nga nagkagubot, nagkadautan. Okay? Dili gid nato na siya limtanan. In a loud world, in a divided culture, in a confused moment, be steady, be rooted, be anchored. Because the word of God that formed the galaxies is also the one forming you. And that is enough. And let's remember this, tungod kay ang pulong gininhawa sa Dios, gipalig-on niini ang atong kinabuhi diha sa kamatuoran og nag-andam kanato sa pagpuyo nga matinumanon taliwala sa nag-usab-usab nga panahon. Let's all bow down in prayer. Ginoo, salamat sa imong mensahe kanamo karabuntagon. Salamat Lord sa pag-sustain nimo kanamo, labi na kanako Lord, while standing here on stage. Thank you God sa imong grasya. Nga maulang yun Lord ang nagpabarug kanako diri sa stage, O God, to preach this message. Thank you also Lord for ministering to your people. Those who are tired, who are weary, ipangkapoy Lord, sa daghan kaayo nga mga issues ug mga circumstances ug mga kahimtang Lord, klase-klase nga among giatubang karong panahon. Salamat Lord, Ginoo, nga ang imong pulong nga gitanom sa among kasing-kasing mao gid Lord ang magpalig-on ug magpapadayon kanamo Ginoo nining dagan o God sa kinabuhi, O Lord God. Lord, I pray for your people that you will continue, O God, to minister to them. Speak to them, Lord God, through your word. And make us also, Lord God, cling to your word, Lord, nga mukapyot yun sa imuhang pulong. Nga tagaan ginamo Ginoo o kaning importance, O God, sa matag adlaw sa imuhang kinabuhi. Ang pagbasa, ang pagsabot, ang pagsunod, ang pag-apply nini sa imuhang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Amen o Amen.